Hello mga katropa! Alright! Goods na goods, jud kayo ang halo-halo. Ilabi na ang presyo na barato. Sa presyo na tag 50 pesos na nakay flavorful ug pangmasa na halo-halo. Let's go! Dayon na to ang halo-halo diri sa may Claveria, Davao City. Between lang dyan siya sa may Palma Hill Street o Bonifacio Street. Kung gikan ka sa jeep padulog Rojas, aw na og lang ka diri sa may Palawan Express padala diri sa may Claveria. Ug kung gikan ka UM Bolton, aw siguro mga 50 steps jud siya. Ang nakanindot po diri guys sa imong 50 pesos, aw sulit kayo. Daghan na kay siya gipang sagol. So mura gyapon siya special. So di lang po siya matawag nga special kaya wala man siya ice cream on top